Sige na juga paningka, mami ba? Tara na mabugani ka, maningka na magani ka. Aong ko na baba ni Maron. Nine, nanagin mong hinahan, oh. Uy kapatid, na akong anak diha. O na ang taon dre, kuhaan na eh. Ma! Ma! Nak, huwag kang mag-alala. Hindi na kita iiwan. Ay, sus, mga ginahinong tayo bata ka. Ay, susi mo, yan ako man imo atong anak. Eh nga, no, anak na to na si Nene. Giisip na nako ng anak. Kay pag umangkon ko na. Pagilom na ko na, sige na mabugag hilak na, murag ikaw giaway. Mana ba kayo mo, mami, daddy? Itakaw na ko na, paminaw lang dre sa mga away. Oh, pati na ganito na natong anak. Imo na mga singag-singagan. Langan kuya magay muhilak, mura mag motor nga nag cold start. Sige na juga paningka, mami ba? Tara na mabugani ka, maningka na magani ka. Aong ko na baba ni Maron. Baba ang anak ni Mulab, oh. Ay, sus, ay sagdahin na atong anak. Nakuha lang, palayaso na ni mga pagumangko dire. Ikaw pa na kay buhay na. Kaya ano, ikaw na pagkaon na na. Kaya ano, wako katabang upakaon na na imo ang pagumangkon. Kaya ano, asa man gikan nimo pagkaon? Nga kinawat raman pod. Kanang baba ni mo, otro mabugani ka, kawatan. Tama na yan, tiyo, tiya. Huwag na kayong mag-away. Hoy, nangaunsa man masaba man kay mo? Ay, kanimo pagkumangkon tiya. Palayason niya sa nini. Ngano iya man po ng palayason? Ay da, kay namuyboy na. Ay sus, kani Diyos si Gomora. Pasagdiin na lang kuning pagumangkon sa imong banagod. Pagilom na, otro mabugani ka rin pakanon res balay. Dako pa kay kaon. Damay pa ko. Ayo! Hoy, Gomora na tao. Kinsa na mo? Oy! Nine, nanagin mong hinahan, oh. Uy kapatid, na akong anak diha. O na ang taon dre, kuhaan na eh. Ma! Ma! Nak, Bakit ngayon ka lang, ma? may pinuntahan lang si mama anak. Huwag kang mag-alala. Hindi na kita iiwan. Ay, salamat, kuhaon na giniya yung anak. Bakit madadaliin mo na ako? Hindi nak, dito na ako titira. Na, nabuang na, dungag-dungag na ba rin pakanonan? Ha?